guys! Magandang tanghala o magandang hapon po. Ayan, bago niyo po panoorin ang video to, at isa-shoutout ko muna si Mark Tubi po. May new sender na naman ng star. Yan, nagpapatala na naman sa atin si Mark Tubi. Tigi-tigi po sa inyo, sa iyo Lodi. Padalaw at palambing naman po si Mark Tubi po. Maraming po salamat. Hi, Dong Eric. Dong Eric, asa ka ron, Dong? Ala, sige ko paabot sa imo hadri, Dong Eric. Dong, kabalo ba ka, Dong? Ganina po ko sig paabot sa imo hadri, Dong Eric. Diyos ko, unsang pitsaha, unsang orasan na, Dong Eric. Wala pa jud ka naabot diri sa tuang sabot. Na, unsa may balak nimo, Dong Eric? Adto na diri, kay sugdan na nato og dula atong gisabot. Mao nang kong giingon sa imuha na adto na di sa mua kay magdula ta og balay-balay. Kabalo na baya ka, Dong Eric? Kung asa ko karon, kabalo pug ko kung asa sab ka karon. Ayo sa pagbiga-biga diha, Dong Eric, ha, kay naa ako diri gahulat sa imuha. Ako ang mao'y bigae. Ali na diri, Dong Eric. Tinuod ko, siko paabot sa imo, Dong Eric. Siko, saon na. Pagdali na dira ba? Kay gahulat ko sa imo diri, Dong Eric. Ali na diri. Kay gimingaw na kay kunin mo. Nahagbungin na ako ang bulang kristal, Dong Eric. Ang imo lang bulang kristal, ang ako lang lamoy-lamoyon karon, Dong Eric. Sige na, Dong. Adto na diri, Dong Eric. Kay gahulat ko sa imo, ha. Ali na. Adto na diri, ha. Kay magpaabot ko sa imo, Dong Eric. Kay gimingaw na kay kunin mo, Dong Eric. Uy, Ginoo ko. Lami na kayo idula-dula sa imo lato-lato, Dong Eric. Mabuto na sige ko paabot sa imo, ha. Ganina pa ko si paabot sa imo diri ng buntag pagid ko sa orasa na karon. Tingka una karon timpaniud to na ay kung igna diri ka mukaon sa mua. Wa koy sudan, Dong Eric. Pagdala og sudan kung diri ka mukaon, ha. Adto diri, Dong, ha. Paabuton gid ka. Bantay ka. Sige na.